Abot sa niya akong siya. Baka, kaya marag hapon na, hapit na mo gabi eh. Gara ba itong kaskas deres kan daw ay napod? Kuy! Kuy! Di na. Kuy! Tingog na pod. Kuy! Tingog na pod. Kuy! Buwa nagsaging ba eh? Natawa na saging. Manguha pa ka na malungag ng abing gamay na. Hindi saging nga. Blue shot. Shot gani. Asa man ta manguha ani nga gagmay pa man kayo ron? Ikaw sa nung te, saging nga po. Maya. Bay, murag tama man nakada ko sa imo bay. Umatay kita ka sa ako, bay. Tatalo bay ba? Kita ko. Gay gamay ba? Atay sa niya. Ay, with Jewel ron. Asa na kayo ron? Natinga lagi ko nga nangalaras ng hagunoy diag. Sige ba, nga malibang siya di. Ito, ay masing nilagay saging ito. Pero dagko dito yung nahan, bay. Nainay, pinunti ko masakpan na ipres bali. Isa gunit. Kaila. Sawot. Balik ang katulak ni dalan. Kani oh, dako. Oh no. Mangita mangawat. Uy, ring gani. Aw, lako bay panangiri sa mga. Uy! Mangita ako manangawat. Kuy! Dati na ba eh? Sarot na pod. Kuy! Asar na Ah, bali ko ni. Sayo po ikayok. Kuy! Yawa, ang sino ba? Go. Kuy! Kaka na ba eh? Kuy! Sabay. Kuy! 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 Dati nga, talaga singgang na magod. Kuy! Ay, balik. Anagay ka sa mga. Hindi yung itong wakwak dito, bay. Wow, Ano gani mi? Yabat din dito. saging. Tapi wakwak tingog. Bay, lamit ta kay lungagon do sa ginga to si samok Saging ni. nga to pa. Bala ka na dito, gikan abat. Giting mo pa bay. Gunit bay. Kanay, nagutani ba kayo no? Wala mo bulag ka, wala mo bulag. Nagadoon na bay. Mo bulag ba? Tura bay. Tingog bay. Tura. Nawala bay, nawala. Nawala. Wala. Pero wala makuha na to. Kinanglan may mabulag. Kinanglan may mabulag ha kay. Kuya, may makuha na to. Wala buhay ay bay. Kinanglan may makuha na to ha, wala makuha, wala buhay ay. Bay. Bulag. Ay, wag bulag ay. Sa bubuhi diya kay na. Patay tani ron. Wala mo bulag ha kay. Di na ganahan mabulagan pag usab. Katuulan Anong kailangan kong gawin upang Mo bulag ha kay. Di na ganahan mabulagan pag usab. Katuulan. Nagkatuon. Bataan din bay. Katakas pa gani. Asaron. Asa mo doon ay? Wa may makita. Ah!